Hello guys! You can visit my YouTube channel, Kayod Vlogs for more videos. Let's go! Di matukad kanunay nga bago dili mausab ang katahom sa presensya mo kanakunan ligon manaan ka Diyos sa tanan daygon nimo daygon ikaw balaan ka Diyos sa tanan daygon mo daygon ikaw bala pasimba ngalan mo daygon ko imo ang himaya o kadungganan ipataas ang kamot sa pagsimba ngalan mo daygon ko tunghanan ka inagluso ka nga Diyos walay sama kanimo walay sama kanimo tunghanan ka inagluso ka nga Diyos walay sama kanimo walay sama kanimo walay sama kanimo presensya mo may kalipay ako sa presensya mo may kalinaw ako sa presensya mo may kaayuhan ko minabuhi ko ihalad kanimo o Ginoo daygon ko ikaw o Ginoo bahon ko ikaw o halala kinabuhi ko o Ginoo daygon ko ikaw o Ginoo bahon ko ikaw o halala ning kinabuhi ko ning kinabuhi ko noon nga makaduol na sa pinagdimo makaangayo kami sa bisang na among kayoon. Salamat Lord sa inyong saad kita magapatalingog kanamo sa Lord God dili kahaponon balik kami sa among panatigom angkod nga mahuman kami Ginoo. Tugyan namo tanan sa inyong bugmaw kaluoy sa protection sa Jesus. Amen. Amen. Unang Juan 5
dayon. 5:13. Ingon siya dinhi, isulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayon nga kamo may kinabuhi walay katapusan. Sa 13 o 12, 13 yun siya, o makasalig kita sa Dios nga bisan unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton katalinghugan gayud kita niya. So, ano lang ang pulong sa Ginoo, no? Ingon ang pulong kahaponon kami nagaduol sa imong presensya tungod kay nagatuo kami Ginoo nga ang tanan mga problema ginagko man o ginagmay naara gyud sa imong Ginoo ang mga kasulbaran tanan namong problema. Usa kami nagaduol diha kanimo uban sa pagsugid sa among mga kasalanan matag adlaw mga kapatiyasan Lord nga among nahimo sa mahuna sa Dios sa pulong pasayloa kami Ginoo aron makababag nga Ginoo sa among pagsampit sa imong balaan ngalan. Salamat sa imong hamiling dugo. Salamat Ginoo sa imong gugma nga walay paglubad nga kanunay ikaw Ginoo pasaylo ka namo hatag ka namo bag-ong relasyon adlaw-adlaw Ginoo. Salamat sa imong gugma ug sa imong pagpailog kanamo matag adlaw diha sa among mga kapatiyasan. Ginoo niining kahaponon nagahampo kami sa mga balatian labi na kang Charlene sa kapapa sa mga ubo nga naa sa mga suunan mga kabataan labi na sa among mama ni Robert Ginoo nagpadayon kami sa paghampo nga hingpit gayud Ginoo nga kaayuhan sa imong ipakita ang mga milagro ngadto sa mga tawo Ginoo nga minus pa ang pagsalig diha kanimo labi na katong salig gyud diha sa imong pagkamahigugmaon o pagkamaluloyon nga di lamang ikaw Ginoo naghatag og libre nga kaluwasan magahatag ka pagid Ginoo og kaayuhan sa tanang balatian bisan pa niadtong cancer bisan pa tong mga sakit Ginoo nga giingon sa doktor nga walay kaayuhan maayon imong mga kanakan ako mga apo binaji among mga awas Ginoo subok sa linay nali pamilya Ginoo. Salamat Amahan nga ikaw ang among Dios nga maduulan namo sa kumayas pamilya. Ug salamat Lord nga ikaw magaproteksyon kanunay sa ilang pagtrabaho ni Walter na iing bansab Ginoo sa tanan na narbaho nga tuwa sa Manila, Gugo, tuwa sa Gawas, Angie, si Irene, si Lapitsi, ug labi na Ginoo sa ing umaabot nga pag-uli ni Bitsi Lord protection pagbiyahe uban sa imong panalangin nga ulian tungod kay naa ka among Dios nga gamhanan mga kaigsuonan bisan pa Ginoo sa among mga kasunduluhan kapulisan mga kapgo o bisan Philippine Marine o Philippine Navy tanan nga mga ahensya sa gobyerno Ginoo Philippine Air Force Ginoo tabangin sila kanunay ilang mga pag-alagad sa katawan tayo sila tagay silang kaalam Lord sa pagproteksyon sa among mga nasod panalangin ni among nasod Ginoo sa among nagdumala nga mga presidente vice president uban sa mga congressman senador o down to lungsod o barangay Lord ikaw Ginoo magkontrol ngadto kanila magatabang kanila o tabangi sa Ginoo among nasod Ginoo nga safety sa mga trahedya sa mga lunog bagyo dinog sa mga sakit sa gubat Ginoo salig namo ang tanan kanimo Ginoo i-bless gyud ang among nasod ang among panimbahon karong Domingo nasigang matag usa walay mga babag Ginoo sa among pagsimba salig namo ang tanan diha kanimo Ginoo na ikaw man ang among Dios makadasig at kanimo ako sa misan